Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo, na sa usa kahigayon, gipuman sa langit mong pulong, ug karon gibag-o dinhi sa halaran, pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Iusa ko ang akong kaugalingon, uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad, nga unta ako usab, mamahimong tibuok nga halad, alang sa imong kahimayaan, ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo, uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon, nga walay katapusan. Ang pagpasalamat sa imong kaayo, nga walay kinutuban. Ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy, alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Mga igsoon, mayong buntag. Sa ato mga pagbasa karon Dominggoha, nagsaysay kanato sa kinaiya sa pagkamapaubsanon, ug nga kita wala makinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya apan sa espiritu. Dinhi nato masinati kung giunsa kita paghigugma sa atong Ginoo bisan pa sa atong mga kasaypanan. Ug diha sa atong ebanghelyo gipili sa Dios ang mga walay kahibalo nga mosinati sa kamatuoran kay nakita niya kung unsa sila kamasaligon. Lahi sa tawhanong panglantaw nga kung kinsa kadtong taas og kahibalo mao ang sultihan sa tanan. Mao'y magmando tungod lagi kay aduna sila'y kaalam. Apan ang Dios wala maglantaw niini kundili ang pagkamatinud-anon sa atong kasing-kasing nga midawat kaniya sa tumang pagpaubos. Hinaut-unta nga kining mga mensahe nga atong napamalandungan karon, ato kining mapuy-an o mapaambit sa uban, nga ang Dios gayud
naghatag kanato sa iyang mahigugmaong pag-amuma. Kay kung aduna kitay pasanon nga mga problema, kini atong masulbad. Kay ang Dios nagpasalig, nga gaan ang iyang ipapasan kanato. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Richie Gamaya, inabagan sa madasigong awit sa Legion of Mary Choir, San Pedro Cathedral. Palihog manindog ang tanan. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, sa dakong pagsalig, pagtuo ug pagpaubos sa Dios na nahigugma kanato, ato karong ang kuno ng atong mga sala, ug mangayo kita sa iyang pasaylo, aron mahimo kitang angayan ug takos sa paghalad niining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako iyamot, sa hunang-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa aming buhaton. Kaya akong akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-un unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. sa Diyos dito sa langit. Isa'y ang mga tao, inisa'y yuta, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos
Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadali kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala, sa kalibutan kaluwi kami. Ikaw naglingkod sa loob, sa Amahan dawara ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing panangdon, O Hesu Kristo. Ubang sa Espiritu Santo, ubang sa himaya sa Diyos na Amahan. Magampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Hesu Kristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala, ug dada kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo, o katawhan sa Sion, singgit, o katawhan sa Jerusalem. Muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon ug mapaubsanon, nga nagkabayog asno, sanati sa asno. Ipahilayo niya sa Efraim ang karwahe ug sa Jerusalem ang mga kabayong inggugubat. Balion niya ang mga panak, ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos.
Layaw ko ikaw, Diyos, ug hari ko. Ug daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Matag adlaw, daygon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon, sa tanan niyang mga binuhat. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga binuhat, ug padayga kanimo ang imong butang mga alagad. Paisduta sila sa bahin, sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiya sila may tungod sa imong gahom. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan, nga nangapukan ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa espiritu. Kung tinuod man ugaling nga ang espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing, kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa, mga igsuon, aduna kitay katungdanan, apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo, minanduan sa tawhanong kinaiya,
mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Malasa kayo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayang ka. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto og pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak. Ug kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa ka madre ni paambit sa kahimuot niya nga usa ka higayon kuno kauban sa pari ug uban pang mga bisita sa usa ka balay. Dihay usa ka bata nga ilang giistorya ka hilabihan ka istoryador. Unya gipangutanan nila ang bata, "Dong, unsa may imong himuon pagkadako na nimo?" Unya mitubag ang bata nga mga 5-4 anyos. Ingon siya, "Gusto kong magpresidente sa nasod sa Pilipinas." Nakatawa ang mga bisita kay sa bata pa kaayo ang iyahang pangandoy presidente na. Unya, ingon siya, giingnan siya, "Kinsa man nga gusto nimo nga presidente, gusto ka nga magpinoy?" Ingon siya, "O, gusto ko sama ni GMA, ni Gloria Macapagal Arroyo, ni Pinoy." Unya, gipangutana siya sa mga bisita, sa madre, nganong gusto man ka nga mag-presidente? Ingon ang bata, "Para nga kung ma-presidente nako, daghan kong sakyanan, dako kong sweldo, daghan kong balay, nindot ang akong kinabuhi, hayahay akong kinabuhi." Unya ang madre maingon, "Hala ka, kurakot man ang imuha." Ang bata nagmugot, daot iyang dagway. Unya, miingon ang pari, misagbat ang pari, "Dili man kurakot dungno, kay ngano man, namang kay sweldo, ang imong sweldo, imong tigumon, nya di lang ka manghilabot sa kwarta sa uban, unya ang imong gitigo mo, imong ipalit og mga sakyanan og balay." Mismile ang bata, ingon siya, "Bright lagi ka." Yan ang bata. Mga igsuon, bisa sa mata sa usa ka bata, no, nga inosente kaayo, nakaingon siya nga bright, no? Ang usa ka tawo tungod sa iyang tubag. Mga igsuon, kining mga taong bright, sukad pa ni kaniadto
dili lang karong panahon na. Bisan sa wala pa si Kristo, daghan ng mga bright nga mga tao. Mao gani nga dinhi sa ebanghelyo, kining higayon sa ebanghelyo, mao ning higayon sa kinabuhi ni Kristo nga human niya himua ang mga milagro, human niya gisaysay kung kinsa siya, nagpaila siya sa katawhan, pinaagi sa pulong ug sa buhat, gibuhat niya ang maayo, daghang mga bright nga mga tao sa iyang palibot. Ug kini mga bright nga mga tao nga nagtuo nga sila dunay kahibalo nga sila taas na ug naabtan sa kinabuhi, wala mo dawat kung dili ni salikway sa pagka-Dios ni Kristo. Silang mga tao nga tungod sa ilang kahibalo nagduha-duha sa presensya sa Ginoo diha kang Kristo. Ug wala gani mo dawat o muila nga si Kristo Ginoo tungod sa ilang kinaadman, tungod sa ilang kahibalo. Apan mga igsuon, nadungog nato nga bisan gani sa unang pagbasa giingnan ang mga Hudiyo, ang mga tao nga mituo sa Ginoo sa karaang kasabutan ng mga piniling katawhan sa Dios. Pagmaya kamo kay ang Ginoo, mianhi ka nato, muanhi ka nato, ang Ginoo nagprotektar ka nato, nagauban ka nato. O diha sa ikaduhang pagbasa, kita gipahimangnuan nga magpuyo kita diha sa Espiritu. Kay ang tao nga nagpuyo sa Espiritu ni Kristo, masaligon, madawaton, mapaubsanon diha kaniya. Atong makita mga igsuon nga dinhi sa ebanghelyo, gitudloan kita og mga puntos. Unang-una, gipahimangnuan kita nga diha di ay sa pagkawalay kahibalo maangkon nato ang tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Ang tao nga wala magtuo nga siya hawod na kaayo, nga siya daghan na kay nahibaw-an, nga siya dili na makabot sa uban, siya ang tao nga nagtuo nga siya dili paigo sa kahibalo. Mao nga dinhi sa ebanghelyo ang Ginoo midayeg sa mga walay kahibalo ug nagpasalamat sa Ginoo nga nag-ingon, nagpasalamat ako kanimo Amahan kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug makinaadmanon. Nganuman kay diha lamang di ay sa tao nga wala mo salig sa iyang kaugalingong kahibalo, niya madawat ang tinuod nga pag-ila sa Ginoo. Mao gani nga ang atong Ginoong Hesukristo bisan pa man diha sa ubang parte sa ebanghelyo kanunay gyud nga nagdaig sa mga kabataan, sa mga gagmay sa katilingban, sa mga kabo sa katilingban, tungod kay wa sila mosalig sa ilang kaugalingon nga kakayahan, sa ilang kaugalingon lang nga kahibalo ug sa ilang kaugalingong gahom. Nganuman kay diha sa ilang pagkagagmay, sa ilang pagkabata, sa ilang pagkaway kahibalo, musalig ug mutuo dayon sila sa Ginoo. Nakahinumdum ko nga niadto mga gagmay paming bata, ang pari dito mukaon sa balay sa akong lolo, kunya akong lolo, akong mama, sila mga pangulo sa GKK sa kapilya. Kunya pumubisita ang pari malipay mi kay magihaw gyud sila lolo, sila papa ug daghang manok. Unya among pangayoon, pa ma pakan ami sa atay ug batikulon. Unya kay ang among papag mama moingon man nga dili kay ang atay ug batikulon para sa pari. Ang kaming mga bata kay bata lagi in taon, maminaw na lang, maglaway na lang, magtan-aw ni Father, kusog mukaon si Father sa atay ug batikulon. Wa gid mi pakan-a. Kay mosalig lagi gagmay pang bata, wa tay kahibalo in taon, mutuo ta nga ingon ni ana. Karon nga napari nako, sige na kog misa sa baryo, sa layong dapit, pastilan in taon kaluoy sa Ginoo, ang tanang atay ug batikulon adto gyud sa pari. Muto nakaingon ko nga mao na gyud ni ang higayon nga wa na ta mangayo og atay batikulon, ipakaon na tag tanang atay ug batikulon kay para gyud sa pari. Bantog ra di ay nagidili ni papag mama kay lami man di ay. Itingali kong gihatag nilang tanan manganad ta nga lami gyud di ay. Pero mga igsuon diha sa pagkakulang nato sa kahibalo, bisan ang Ginoo nagpadayag kanato. Kay usahay kung musalig na lang ta sa kaugalingon, di na ta motuo sa uban, magkagahi na ta sa ulo, di na ta madutlan bisan sa atong pagtuo. Ikaduha mga igsuon, atong hinumduman nga gidayeg sa Ginoo ang mga way kahibalo, pero gipahimangnuan kita niya karon nga ang pagtuo
gasa gikan sa Dios. Ang pagtuo dili angay nato nga paningkamutan nga kita gyoy maningkamot og luhod-luhod, muampo unsa ba dinha, kung dili atong hinumduman nga sukwahi sa ubang mga tinuhuan isip mga Kristiyano, ang pagtuo mao ang atong tubag sa tawag sa Ginoo, ang atong tubag sa kaayo sa Ginoo, ang atong tubag sa gugma sa Ginoo. Kay unang-una ang Ginoo mao'y nangita nato. Ang Ginoo mao'y nahigugma kanato, mao na nga siya nagpadayag lang sa matag usa nga siya nahigugma, nga siya kasaligan, nga siya nag-atiman nato. Mao nang miingon siya dinhi, ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawa sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak, ug kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Ambot pasabot niya ani mga igsuon, mao nga kita igo lang tang mutubag sa gasa sa Ginoo. Kay ang pagtuo gasa ni sa Dios, dili ni atong paningkamutan, pero atong paningkamot ang pagtubag sa iyang tawag. Nga atong tubagon ang pagsadig diha niya. Nga human nato makita ang dagan sa atong kinabuhi, maayo man o dautan, nga human nato masinati ang kalibutan, sa atong matag-adlaw nga pagpuyo, di nato kalimtan nga siya nag-atiman ka nato kanunay, musanong lamang kita niya, musalig lamang kita niya, mudawat lamang kita niya, bisan unsay mahitabo. Kay kita gigasahan sa kinabuhi, ang pagtuo gasa kanato. Bisan mga igsuon niining panghitabo karon sa siyudad sa Davao, labi natong milabay nga baha sa miaging Martes sa gabi, lain-lain og mga reaksyon ang mga tao. Pero bisan pa man niining dili maayo nga hitabo sa atong mga mata, no? Kinsa magumuingon nga maayo to nga panghitabo kay pila ka libo ang nabahaan, wa gyud mo ingon bisan ang Ginoo dili makaingon nga maayo katong hitabua. Pero bisan pa man ni ana nga hitabo, nakahaling kini, nakasiga kini sa gasa sa pagtuo. Nganuman kay ngubang mga tao mo ingon di nato masabtan, Father, nganuman nga wa ta kasabot asa man gikan tong tubiga nga ang sapa sa bangkiruhan wala man nibaha, nganong didto ra man gyud asa man gikan tong tubiga. Naa gyud Ginoo, Father, nga naghimo sa kalibutan kay di nato masabtan. Bisan kadtong mga tao nga nabiktima mismo, ang uban nagkumpayot in town sa kahoy, ang uban naggunit na lang sa unsabay magunitan, ang uban didto na sa mga atop, dunay mga bata nga didto gipahigda sa atop kay gabi man kato nahitabo. Pero bisan kini mga biktima moingon, siguro mensahe na ni sa Ginoo nga atimanon gayud nato ang iyang gasa sa kinabuhi, ang gasa sa kinaiyahan nga usahay atong giabusuhan. Usa ka factors niya ana, of course, ang atong mga kakahuyan nga gipangputol na nga wanay makapugong sa tubig mismo. Pero bisan pa ni ana, makaingon ta nga bisan ang mga biktima mismo, bisan kita nga nagtan-aw sa mga biktima, gigasahan gihapon sa pagtuo nga bisan niining maong hitabo, adunay Dios, adunay Ginoo nga ang kamot nagagiya gihapon sa matag usa nato. Mao mga igsuon nga ang Ginoo miingon dinhi, nagpaila ang amahan ug anak sa mga tao nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Busa ang pagtuo gasa gikan sa Dios nga angay natong tubagon. Kapanikatulo, importante nga mensahe nga atong nadungog karon mga igsuon, mao nga ang atong Dios naghatag sa yugo nga gaan kaayo. Diha lamang sa atong pagpaubos, diha lamang sa atong pagkamadawaton sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, maangkon nato ang tinuod nga kapahulayan. Mo nang niingon siya dinhi, umari kamo kanako kabung tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasaan kay papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo kay gaan ang akong yugo. Nasayod ta labi natong mga mag-uuma nga kining yugo nga gamiton sa karabaw hindi gyud ni simbolo sa kagaan, no? Kundi simbolo ni sa kabugat. Kaya matag karabaw o sabay gamitan ni ana do na bay baka nga gamitan usahay o kabayo o unsa ba, bugat gyud na kay patrabahoon gyud, pero walay usa ka tag-iya nga mutugot nga ang iyahang karabaw, ang iyahang baka o unsa ba
gisangunan niya sa yugo masakitan ug mahago pag-ayo. Dili gayod kinahanglang sakto gyud kanang maong yugo. Mga igsuon maupod kini ang ikatulong mensahe nga kung gibati man nato nga ang atong responsibilidad sa pamilya pananglitan, labi na dunay mga tao moingon karon mas maayo pa siguro atong himuong balaod ang diborsyo dinhi sa Pilipinas tungod kay gibug-atan nako sa akong pagkabana. Gibugatan na ako sa akong pagkaasawa. Gibugatan na ako sa akong kinabuhi na pamilyado. Buto na hunaon mga igsuon, kinsa may nagsugo gud nimong magminyo ka. Kinsa may niingon pakasli kanang babayhana, pakasli kanang tawhana. Human sa pipila ka tuig nga nasinati nimo ang maong kinabuhi, gibugatan ka sa yugo. Pero ikaw mismo ang desisyon, ikaw mismo ang ni-propose, ikaw mismo ang nidawat ni anang maong responsibilidad sa kinabuhi sa kaminyoon. Makaingon ba ta nga sulbad ang diborsyo sa mga kabugat nga gibati sa matag mag-asawa nga midawat sa kinabuhi o sakramento nga kaminyoon. Mga igsuon, dili sulbad ang diborsyo, kung dili ang atong pagpaubos, ang atong pagtuman, atong pagsalig ug pagtuo nga bisan asa ta nga kinabuhi dunay responsibilidad. Mapari man, maminyo man, maanak man, o bisan asa kita ibutang sa Ginoo, dunay yugo nga isangon sa Ginoo kanato. Apan kana nga yugo kung kita musubmiter lang sa atong kaugalingon, dili ta mabugatan. Kay para sa Dios ang kinabuhi angay nga puy-an, nga malipayon, ug angay nga pasalamatan ang atong kahimtang tungod kay siya nag-uban og nagatiman kanato kanunay. Busa mga igsuon, tining kauhag upat, napulog upat ka Domingo sa ordinaryong panahon, atong iampo sa Ginoo nga himuon unta kita niya nga mga bright nga mga tao. Bright, buot pasabot ang kuno nato nga kita way kahibalo. Kay naa diha ang pagka-bright sa way kahibalo. Ang kuno nato nga ang kinabuhi, ang pagtuo gasa gikan nato aron makatubag ka sa iyang kaayo. Ug ang kuno nato nga isangon unta sa Dios, tudluan ta niya sa pagpaubos aron maangko nato ang tinuod na pagsalig ug pagtuo kaniya. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag ka ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus sa matay gilubong. Niadto siya sa nangamatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya, misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Magampo kita ngadto sa amahan, nga makabaton kita sa hiyas sa pagkamapaubsanon, ug ato kining mapuy-an ug mapaambit sa uban. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang nagdumala sa simbahan, ilabi na sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan, mga pari ug mga laiko, nga makanunayon unta silang musangyaw sa pulong sa Dios, ilabi na sa mga senalikway sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ang tanang lideres sa atong nasyonal ug lokal nga panggamhanan, mantigong mugamit sa ilang kaalam ug kahibalo, aron atong mapalambo ang atong nasod, dili tungod sa garbo, apan tungod sa kangayan ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ngang atong mga igsuon nga nagantos sa nagkadaiyang mga pagsulay sa kinabuhi, nagkalisod-lisod, biktima sa pagpanlupig,
mapaubsanon unta nilang ihalad ngadto sa Dios nga maoy muhatag kanila sa ganti nga dili matupngan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang nahisakop sa atong GKK, gagmayng Kristohanong katilingban, mga opisyalis o mga miyembro niini, mapaubsanon untang mupadayag sa atong mga kahibalo alang sa kalambuan sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa birthday intentions ni Jane Chu o ni Carmen Dulia, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa pahulayng dayon sa mga kalag sa purgatory, ilabi na ni Sister Asunta Lopez, Dr. Concepcion Panganiban Diases, Pacifico de Bineto, ug sa tanang biktima sa baha. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Amahan, malaumon kami nga imong hatagan og katumanan ng among mga pag-ampo. Tabangi kami sa among pagpaningkamot, sa pagsunod ug pagbuhat sa imong kabubuton, ilabi na sa inadlaw-adlaw namong panginabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo raw ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg at himaya sa iyang ngalan, alang sa tungkuslanan ug sa libok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kininggasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganna sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay umataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mao imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo
Apan ang tao mismo mo ay nag-uli ni ini kanamo pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Busawban sa mga anghel mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug miatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Orasan niya kami sa imong kamatayon o pagkamatay, sa imong pagbalik hangtod sa kampuran. Orasan niya kami sa imong kamatayon o pagkamatay, sa imong pagbalik sa Arong paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug tali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga magkaambid sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Masaligon ug matuuhon sa amahan nga nagpaila kanato pinaagi sa anak nga naghatag kanato sa Espiritu Santo, daygon ta karon ang amahan sa mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok.
samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ang ingharian, ang gahumog ang himaya, ang kunsaka, ang Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw gahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kami. Ipakita ang timaan sa atong panagigsuonay. Cordero sa Diyos, na nagawangka sa mga sala, sa kalimputan, kanunin kami. Cordero sa Diyos, na nagawangka sa mga sala, sa kalimputan, kanunin kami. Cordero sa Diyos, na nagawangka sa mga sala, sa kalimputan, kami sa kalinaw, sa Mga igsuon, kini si Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. apan panglunggaman maayo.
Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Matalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdahig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, panglakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.